Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning bag-o tang sugilanon. Awit sa Lilo. Daghang mga panghitabo sa dagat nga makaingon ta nga bunga lang sa atong una-una. Apan mituo ko nimo, Marlo. Tinuod ka, Sir Philip? Mituo ka sa nitabo na ko dito sa laut? Mituo ko. Kay dili pa ko mutuo nga adunay mga linalang sa dagat nga wa na to makita kung may mama. Kay dili may tabo nga ni ako karon dinhi. Oh, ah? Ang akong papilayo ang ganahan kaayo nga mobalik sa Isla Regina. Nakita na sa imong apuhan ang Isla Regina. Wa gyud makakita ang akong amahan sa maong isla. Apan nakasiguro ko nga tinuod ang tanan ng gipanulti. Ug saksi ni ana ang imong apuhan. O niya, kanus-a man ta moabot sa maong dapit? Ug 4 ka adlaw gikan karon. Kundi lang ta mohunong. Ug sa ikalimang adlaw, posibleng mulutaw na ang Isla Regina. Pangitaon una nato ang Isla Calavera. Mas interesado ka kaysa Isla Calavera, kaysa Isla Itom? Sa ako nang gingon, didto sa Isla Calavera giduso ang akong amahan. Ug kung nabuhi man ko karon, posible sad nga dakong buhi ang akong amahan. Ug mao ka nang akong gibalikan sa isla. Pareha sa atong tumong. Magtinabangay ta nga makit-anday nato ang Isla Regina. Eh, lami usab ng mga baon nilang dilat, tata. Lola, sige mong kakaon. Mura tong baon, ha? Eh, gagato man ang atong kauban, dili ta mahutan. Lola, kinahanglan magdagino ta, ha. E wa ta mahibaw sa nagpaabot ta to sa unahan, kung may pagkaon pa ba didto. Aw, mamasol kung mahutdan og sudan. Ni agod ta sa dagat. Daghang makaon din, ha? Ayaw lagi pagsalig, Lola. Uy, Marlon! Ah, Lola, nangaon diay mo? Dali, ma'am. Kaon ta. Ah, sige, thank you. Pero busog pa ko. Marlon, mahimo bag ubanan ko nimo sa dong sa yate? Aw, way problema, ma'am. Ay, ma'am, unsa man ang imong gisulob? Eh, panty ra man na. Dili ni panty lang, Lola. Two-piece bathing suit ni. Mao ni ako para kaliko. Ah, ma'am, di pa lagi ka mahimong maligo. Naibaw ko. Pero ganahan ako nga magsulop ini kay init kaayo gud. Ah, Marlon, dali na. Sunod na ako. Oh, ma'am. Lola, ana lang kaniya ha. Oh, dong. Lola, Lola, siksik kayo. Si Ma'am Pia, no? Ay, unsa man, ha? Ibog ka. Ba't di man kong naong, Lola? Dili yun tumusgot na ako si Ma'am Pia. Mayo ka na ibaw ka nga dili siya musugot nimo. Kabalo magud ko la. Ang mga batig naong, Lola, para na sa mga batig naong. Ani lang ta dinhi. Ma'am, mag-unsa man ta din eh. Magpahangin. Nya, ganahan man ko nga doon ako'y kauban nga magpahangin dinhi. Ah, ha? Marlon, Ma'am? butang yung sunblock nga akong buko-buko, be. Ha? Ay, ay, Ani, ao. ay, di lang ko, ma'am. Di lang ko, ma'am, uy. Unsa? Our hero claims a warrior's heart. Ma'am, di lang gyud ko muhikap ana imong buko-buko, ma'am, ha? Kay tingalig malain imong daddy. Unsa man ka, bayot ka? Ha? Uy, di man ko bayot, ma'am. Pero maglikay lang gyud ko kay babae gyud ka gud. Nya, lalaki ko. Mao ba? May uyab na ba ka? Kausa ra ko nakapanguyab, ma'am. Ang tindira sa karinderya sa atbang sa akong gigwardyahan nga bodega. Si Liling, pero sa kabuan ng sad mi. Nga naman? Ay, gikontrahan ko sa iyang ate. Kay gwardya lang lagi kuno ko. Ngano diay? Dato din ang Liling nga tindira raman ka nagkarinderya. Gusto ko sa iyang ate, ma'am, nga magminyo si Liling kanang Amerikano gyud kuno. Unsa? Hmm. Oh, ambisyoso sa pinay ang maguwang. Oo, ma'am, pero nakasabot ra man ko, ma'am, kay kaayuhan man sad niya ang iyang gusto sa iyang maguwang. Eh, pobre biya sila, ma'am. Kung makabana si Liling og sikyo nga sama ra nako, ma'am, patay ilang ambisyon. Mao ba? Pero ako, eh, dili man ko magpili og lalaki. Usa? Wa kay pili og lalaki, ma'am? Yes. Uy. Wa, uy. Kung baka gusto ko sa batasan og nawong, I'll go. Okay ba ka? Ganahan ko nimo. Ha? Uy. Ma'am, kuan. Ay lang ko sultihin nga ganahan ka nako, ma'am, kay mugara unya ako. Unya, tuusan ko nga ganahan ka. Unya, kung ganahan ka nako, maganahan sad ko nimo kay gwapo man ka. Nindot gyud kag lawas. Hoy. Sikreto lang ni nato ha. Ang unsa man, ma'am? Nga uyab ka. Ha? Uy! Uyab! Kita, ma'am, uyab na ta kitang duha. Hala! Unsa gud ni? Wala gyud ko kabantay nga nang uyab ko nimo, ma'am. Maingon man gud ka nga ganahan ka. Unya, ganahan sad ko nimo. Eh, mao nga. Klaro na lang nga, nakagustuhay tas usag-usa. Oh, unsa? Be, klarohon ta ni aron, dili ka maglibog. Unsa man ang klarohon nato, ma'am? Unsa man? Ganahan gyud ka nako o dili? Oh, ganahan, ma'am. Uy! Unsa man to? Kinsa man kinanabli og tubig? Oh, bitaw, no? Oh, may laing tao din sa duong sa yate, ma'am. Kita ramang duha. Pero klaro kaayong gisabigan tag tubig. Oh, bitaw da. Basing gikan to sa ubos, ma'am. Ha? Pero wala mo ko kapunduhan og tawo sa ubos. Lahos naman as dagat. Sir, Sir Philip, ang imong anak mo si Marlon. Tunga sa doon sa yate. Pasag di sila, Joe. Hatagan di gayon nga malipay ka ng Marlon. Pero, sir, pasinog ang imong anak. Panguyaban ang Marlon. Pasagdan ta sila nga magkauyab. Sir, pero Di ba ko? Naibog ka sa kong anak, Joe. Pero, ayaw ka na kunaw na, ha? Pero, misaad ka na ko, sir. Natagan ko nimo gigayon nga manguyab si mong anak. Ug akong ibubo ang tanan ning suporta sa imong pagpangita ng Isla Reyna. Wa pagyapon ka na mausabina. Wa pagyapon. Maura gyapon ka. Pero sa pagkakaroon, di kinahanglan pa nato ang kooperasyon niya ng Marlon. Nasabtan ba ko nimo? Bisa. Pasakti lang una ka na siya nga mopahimos sa pagpakigsuod sa akong anak. Pero, saan lang ko magisinabot sila, sir? Joe, sa ako nang giingon, ikaw ang makapanag-iya sa akong anak. Kung musugot siya nimo. Di ta kapugngan sa pagpanguyab niya. Apaan, dili sa ko makapapugos niya. Pero, sir, Kini ang ibutang si mong ujo. Gamiton talang ka na si Marlon. Apan oras nga makatunog na ta sa Isla Reyna, mahimo na nimo siyang patyon. Ha? Kana ang ibutang sa imong utok. Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.